walay nakakita sa Ginoo igsoon. Kabalo ka kinsa na siya ang inyong ginapicture nga inyong ginasimba. Igsoon, ang atong Ginoo dili baligya. Pero makita ninyo, oy palit na mo binigsoon, dili baligya ang Ginoo igsoon. Dili siya paliton igsoon. Dili siya ribulto igsoon. Kay kani binuhat lang sa bato, binuhat sa kahoy, ug dili ganahan ang Ginoo nga magasimba ta. Lain Diyos kaya nga atong Diyos igsoon si Luso. Ingon pa ang pulong igsoon sa Psalm 115 verse 4 to 8. Apan ang ilang mga Diyos binuhat lang sa tawo, gikan sa plata o bulawan. May mga baba kini apan dili makasulti. Hallelujah! May mga dalunggan apan dili makadungog. May mga ilong apan dili makasimhot. May mga kamot apan dili makakupot. May mga tiil apan dili makalakaw, dili ganit makatindog. Ang tanang nagahimo og nisalig niini mga Diyos, may sama usab kanila nga walay pulos. Ang pulong na mismo nag-ingon igsoon. Ang pulong mismo nga nag-ingon sa Ginoo igsoon nga ang ilang mga mata kana mga ribulto ha, dili nakakita sa imong ginaagian, dili nakakita sa imong igsoon. Nanay dalunggan pero wala nakadungog sa imong ginampo. Nanay kamot pero dili na makagunet sa imong igsoon. Nay baba pero di ka istorya sa imo. Kung itapat nimo ang ribulto kung imong kinabuhi, mas naa pa ka kinabuhi. Again igsoon, basaha ang pulong sa Ginoo kay mao ni ang kamatuoran, mao ni ang maghatag kanimo kagawasan. Kana mga ribultoha, duna na mga demonyo nga mao'y nagkukuba sa imong kinabuhi. Matingala ka nganong gubot ang imong kinabuhi, gubot ang imong pamilya igsoon. Mao na kamatuoran igsoon, atong buhian ang pagsimbag Diyos kay kalagot-gutan ni sa Ginoo. Suko ang Ginoo sa pagsimba sa mga ribulto igsoon. Dili si Mary ang makaluwas ninyo, dili ang pagnobena igsoon. Igsoon again, wala ko niwali diri igsoon. Wala ko niwali para nauton ang relihiyon. Wa ko nang hilabot og relihiyon, nang hilabot ko karon sa inyong mga kalag. Kay dili ko gusto igsoon nga maimperno mo igsoon. Kung igsoon, nagahisgot ang karong relasyon diha sa Ginoo igsoon. Unta ko na ito nang i-break ang pagka-religyoso igsoon. Bahalag mga soko mo sa kuha. Bahalag ipapriso ko ninyo. Mas maayo pa igsoon kaysa igsoon ako ang madubag karong na-imperno mo. Tungod kay mali ang inyong Ginoo nga ginasimba. Ang Ginoo mo'y nagbuhat sa langit sa yuta. Espiritu ang Ginoo. And where the Spirit of the Lord, there is freedom. Dunay kagawasan karon sa dunay kagawasan diha sa Ginoo igsoon. Aniha ko kasing